Pa-sunrise na. Sakit ang hotel. Medyo delikado kayong panaog. Bugnaw kayo. Hindi enjoy kayo. Munisan. Or lamig kayo. Experience. Bugnaw kayo hangin. Oh yes! Yes, we made it. Alright guys. So Diretso na? Bugnaw man. sige pwede na. So nanami karon diri sa covered court sa unsa ni diri Mendes ni? Mendes. So diri mi karon mag-camp. So di lang mi mag-tent. So kuan lang mi karon. Banig lang. So kasi kusog mo ako. Alright, so magluto sa mi. So magluto na mi daan kay sayo man mi alas 2 man mi mulakaw. At Lang. so na bugas. Init ang tubig ni. Napitan. Mag-init ang tubig tapos ano yan ang food committee. Like ko? In fairness. Guys. Exposure. Hello. Labog mga ayay kanyo mga kinabuhi sa inyong balay. Nalagid mo diri. Good morning guys. Alauna na kapin. O kailangan namin magprepara para sa karong alas 2. Kailangan namin mulakaw pero sleep. Alright, time check. Alas 2:15 na. Ayan na karon lawa before ka musaka sa kalatungan, di na pwede nga dili ka mag-ritual. So magsugod ng ritual karon. Kung kumalaan permahini sa balakoy kahit kalabugta kahit ini kabekot sa batan at perma tayo tatabalang ko ini yan ini kapasayod kahit mga mountain climbers sa ini. Ako tong kanon kay katos siya ang akong mo to'y paghangyo sa mga diwata sa ato ang kalatungan na ang kalatungan sa unang panahon usagyod ka sagrado. Alright. So medyo wala na short na mi sa oras. Alas 3 na. Nga target na alas 2. Dili na mi ko sa oras. So medyo dako akong karga karon sobra sa 15 kilos. Delikado ni, nagkita ka balon ni kung kaya ba ni. Alright, nagsugod na mi og trek. Simig ubo-ubo tanan. So anong problema ninyo na may mga klima? Oras alas 3:49. Bara silang mga aninipot to. Sige kubo kay tugnaw na kayong hangin. Alright. Nga nami sa bridge dapit. So mo pa rin siya ang kanang pagsugod na gyud sa pagsaka mga igala. So far okay pa naman ang grupo, no? Okay pa naman. Makita ang bridge. Ang bridge makita ba dai? Why makita nga bridge? Kamo na lay magbutang kog bridge ha. Oh, narang effects ha. Okay, pak mo nang bridge. Si Eugene Ski Sparsky. So may gi-assist ni, oy, murag ni surrender na siguro ko, no? Nag-unload man siya, nag-unload man siya. Bugat to ko yung Ha? bugat to ko yung diri, dapat ang bugat niya. Dapat diri mangugang strength diri sa tiyan.
Isa ka pa. Wala mapon. Kana. Tatanaway ang ilim nun, no? Kani yung butang bladder niya, oh. Bura mo scuba diving na ron. Hadlo kayo mga igala. For the sake of the vlog. Alright. Nami diri sa kuan sa bamboo. Kaning bamboo muna siyang giingon nga kawayan. Wow, gwapo nga trivia. So wala pa mi kabot sa viewing deck. Mga among baklay burag mga 2 hours na ba? Mga 1 hour, 1:30 siguro. Pero paspas sa po daw kay mi. So pauwi sa kajot. Burag effective among natun-an sa BMC nga ang katong medyo hinayon, wala na may hinayon kay gitagak naman namo. Katong medyo hinayon nasa tunga, katong mga paspas namo dati nga siguna-una na sila sa likod. So di kay milagyo sa usa. Close family ties na. Okay? Pero medyo na bored gyud sila ang mga paspas. Gilaay sila. Ako nga Papa Yods, medyo nabugatan siyang bag Papa Yods. Okay ra? Pila ka kilo imong gikarga? 13. Uy. Wow, pabalik na akong asawa. 13 kilos. Medyo dili sa sanay siyang bag. Dala-dala fire extinguisher tanawar man yawira no. Unsa na fire extinguisher nga? Say lahi bito na imong na imong nga fire. Pump. Ipapugsit. Oo. Busog tayo. Otro demo sa papugsit. Karon po kita na da. Pugsit bladder. Alright. Pa-sunrise na. Woo! Lamig ang hangin. Fresh na fresh. Bugnaw. Pero hangak. Mulang sacrifice. Karga na ako mga 15 to 16 kilos. Sunrise. Sorry, tanong ko. Sayang. Right. Kami ba? Oh, tulog sa ako ba? Matulog. 1 minute. Alas 6 ta, alas 6? Akong oras kay 5:55. 1 minute. 5:55 ko, alas 6. Alas 6, Jess. Alas 6? Alas 6, Jess. Alas 6. Okay. Kapoy kayo. May ilis sa jersey. Grabe singot kayo ko. Alright. Finally, we're here in Kiki Kukapiak. So, ang target, naradiha. Napami dire. Adol na lang. Kamay na lang mga 2 kadang.
Alright. Buko tubi ulit. No. Kaya ka makalan siya ng sakot ka. Ako tapi flip? So muna yung last part nga napay medyo punuan kay karon sa unahan open trail na perting inita na og syempre kinsay nag-ingon nga di pwede madalag payong samahan magpayong meron. Mana. Patakan namin. Almost there sa buko sa anay. Taas namin sa clouds guys, bugnaw pero medyo init, alang nagpayong mi. Comment below kung pwede ba gin magpayong. Tangi ko kung saan dalunggan eh. Wala yung dalanggan tagi. Earwax na earwax. Bangag lang gusto mo. Ay, kayo. Nice. Kapoy. Anami sa buko-buko sa anay sa unahan. Among kauba nga si Karen. Nagkurog-kurog na ang tiil. Muna yung medyo weakness niya. Masasakan na kayo ba eh? Ani. Kani. Magana na. Sa kuan ba? Mo anak gid sa sir ba no? Muna yan na si Injodan. Mo action ko ana ba? Mo ano? Ano suba? Mo ginay mo ikuan ba Lagi. praktisan. O putang kag support. Gamay na lang oh. Kompleto na ang team sa buko-buko. Asin. Di na gyud ko mo usa. Brother. Usa na Bag. lang. Brother. Ay, hindi ko kadala ko reason. Usa ka babayi. Walay muli tapos na makita. Naihap yung lugar niya. Wine, okay lang Wine. Emily. Yeko R. Yesterday once more. Hi Bon. Yeko ra. Yeah. Brad, murag na board ka Brad. Murag kay kanalingaw Brad. Kami murag na may kamatay dali. Si palang yun na Pauls? Mulita. Muleta Pauls. Nagpakita ang Muleta Pauls. Ayun. There oh. Thank you Lord. Ang tanong na sorry. Oo na bala. Sorry mo. Kasi na-order. When? Okay. Okay pa so far, brother? Ha? So okay pa so far? Okay ra ka? Kayo. Kahit lang kayo murag galoy ako mag-isa ka. Di, ang diferensya, last year sa itong kalutungan o karon, last year, nanguta na, dito na manguta na nukad sa kuan. Nakakamp naman tayo dito sa may
Bukoy, asa to? Dili ka nang diya sa Ay, the first na ako buko-buko sa ano eh. before atong buko-buko sa anay. Sumutong karon gikan ba kita sa Mindis. Gi-street na to. Pero nami mga kauban medyo nabilin pa kay murag kakuro ng mga tuhod. Nya pili sila senior citizen. Paniti. Paniti loy. Problema to, antay mga tubig. Ang next tubig na to, junction pa. Nakareferensya po karon kay nanay yang kuan hinigugma karon. Ba? Mamawi gyud daw sila may gala. Timing kitugnaw brother. Wala man tayo lang buhaton kay bawal ang inom. Bawal magsaba-saba, bawal ang radyo. So kinuutay lang gyud ang atong pwede mabuhat. Kuutan yung mga selves. Nagsapon man kay. Gibalikan Poy. Bawal mang inom poy. Bawal ang music. Bawal ang subar. Bawal ang sigarilyo. kapila na ng taong niya. Kinuutay ra gyud ang pwede mahitabo koy. Sa may imong komentana. Kung kinuutay lang murag maglisod ko ana kay Agulo rin na ako. Uy bisanto ra ba? Ah? Uy bisanto ra ba? Ay, sama sorry pasaylo ah. Ubisanto tanday karon dapat. Kung magpakasala ka maduble im sala. Tama. Siyempre na po may mga kauban, mga climbers po from Iligan, Zamboanga, sagol-sagol ni sila tanan. Na sila. Sila nakakamp ni sila. Hello. Oh, ang isang katulad mo ay di na dapat pa. Ma'am, namoy mga single dan, apoy mga single diri, napoy. Nami single nga mga babae diri pod. Nga binilag sa bukid makita ang forever, pero hantod karon wa pag yun. Sakit akong til. Nanami karon diri sa junction. And diri dili na magsugod kung gusto ka mosaka sa kuan Kalatungan or dito na rin padulong sa campsite. So katong mga wala pa nakasaka sa Kalatungan, sumunang mosaka sila pa. Mga dagan pa ni sila papa na injured si Mrs. Sakit iyang tiil. So ako po magpabilin lang po ko diri kay di mo ko gusto nga mabiyan si Mrs. kay mingaon mo ko siya. Kamingaw ba di makaya. Sakit sa akong tiil. Ay, grabe guys, time check karon alas 2. Ni mata mi ganina alaunas kadlawon, sobra na mi sa 12 hours nga mata. Gabiyahe mi more than 10 hours na. Mulang sakto na po asa. Way saktong pamahaw. Ganina kay diretso mo ni saktong puasa. Medyo hurot-hurot ang kusog, dirty kayo. Sakit ang paa. Way plastikan, sakit ang paa. Sakit ang bagtak. So, kasila karon brad ka mo saka. Si Papa nagduwa saka mo. Uy, pus na mga nanamo diri saka na mo. Kaya kung di sila mo saka sa Kalatungan, tagal na sila certificate na Kalatunga. Tunga ra. Kalatunga. Kalatunga. Dili ni mo ang climbing? Dili sa ako ni climbing. Mamulang ra ko, kayahay kayo. Maglingkod ra lugar.